quarantine tamo. Uy, Kulpi, yan ikaw! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nalamigod na ako to, Bars, ha? Nalamigod na ako. Lingkod ko. Ano sa to, Kulpi? Way dumayo para Santa Maria, bang way na quarantine ni Kulpi? Ano sa to? Makapainom na kita kahawa. Makakatunagay pa mga kakatuon ta. Matuod ba kita niya sa wine? Kung ko isa, isiti pati na iamin na taod ba way dumayo para Santa Maria. Ang painin na di kita minsan makaliwro na akuan yun. Ha? Mga ikaw, Kulpi. Ano naman? Tanto Bars? Way dumayo para saan mang wayron na quarantine pagbasa mo yan, Bars? Dumayo para Santa. Alahu, usa mo na. Amo na tod. Yung kaya rayawin, na makapagkukuyag na kita kuno. Sa sina, di na ko na-extend na ninig. Kulpi? Ano ikaw, Kulpi? Na, mo sa totoo, Bars. Way mo sa kaya kaingatan may extend pa kunin lockdown yan, 2 bars? I mean, may extend pa in quarantine ba pagbasa yung 2 bars? Alas, tapirula, Kulpi! Extendan pa! Miyatay na. Di tayo sa hindi kaingatan hinanguntay ni. Huwag na makauta. Kita may yung kawayan ta. Tapirula. Tayo ni palabi sabi Kulpi ni. Alarako! Anamatan! Matan na yung utok! May extend pa! Tutok! Tanako! Uno! Uy! Bakit nako yan? Relax ko, relax! Tanako! Ano, kaon ka kaon! Kaon ko na ini! Na ako. Ay nako. Allah. Sakto na ako. Ginang na ako sa cool kalian ko magtuman. Amat ko na ako. Ala, to basta hardcore, relax ko. Imayat to kasi, way pa kasigurado na ng lasa mo tayo. Relax na ako. Way parayang lasa, way pa. Relax ko. Bukong pa ba? Sigurado, Kulpi? Bukong pa sigurado? Ay! Harigaw ko ng Kulpi! Pakay mo nga ako daw to basta eh. Ala! Ikubultan na ko, ha? Ikubultan na ko.